adlaw sa tanan mga bay. Atong suloy ng tibuok Cagayan karon unsay mga update na sa pagpag-clearing operation. Ganina ato pakita sa inyo una ang kalanan. Ya, kalanan. So na bakbak kalanan. Yung uning kalanan nagway din clearing na. Ang mga tao na taga diri po may nabuba sila. Ya. Okay, salamat. Sunod na pud nga area ato pakitaon na pud karon ang Skalmin. Tanaw daw Skalmin pud update dito nga pagpa-clearing. Sige, update ta. Bye-bye. Bye-bye. Udi kay bye-bye. Aton. Dito sa Skalmin. Kita ko sa niya. Isa na pag-clearing sa Skalmin. Sugod na pud bamakbak. Dito sa kawanan na sila bakbak na i-explore na nila. Imo na yo, lain nga clearing no. Tutuyokon karon. Makita nyo magpa-clearing imo diri. Kay doldi sa eskwelahan sa may high school, paubos high school na diya. Gusto na bakbak gawa na. Makaginang tao. Kalmin ni siya dito tulay, isway. Okay, kita nyo no. Yung mga tao na nag-volunteer o bawan. Subay pa ta dito payon ta sa may panorama na siya. Kaya tanaw. Ano raw, mangkag na. Buhat na nagdalan. Ito taon itong sulbiyon ka na no. Ano ra, yawanan na. Sa tumban. Na clearing diri oh. Nagipaksi-paksihan na. Yan ay kaluwag no. Cagayan de Oro. Mubalik taon niya tanaw na itong mubalik to na pwede lugar nga giawanan o tumu-state sa tatay para indas tumuy. Okay, may dola ni siya sa may Liceo. Kaya siya dapit ni sa may Liceo ni sa college. Sugod na po di apit payon sa tumoy. Dito ang i-clearing na no, mga tao na voluntaryo na clearing. Ano ito ginanay na bakbak. Sana ito na bakbak din.
ko sa clearing oh. Vlog mo din. Na ilan lang yung apply na Facebook na nila oh. Yung mga to no. Kaning nga area. Sugdo na sa gawan. Voluntary no ang mga tagiyagin sa tindahan mo nagtanggal. So gayun na dito tagikan kanina. Dito tagikan. Amo to nakita nyo dito. Paingon man dito sa Kisway. So gikan dito yung Kisway. Iluwa na siya gawan na siya. Salamat kaya. Kita sa ban. Clearing operation, clearing na sa instalasyon. Wow, bakbak na. Instalasyon na tanang sa uban. Clearing na, gawa na. Konsolasyon na siya sa Burgos. Oh, gibakbak na niya. Oh. Burgos konsolasyon na siya. Bakbak siya dito. Burgos Street na, Burgos Street. Yan, bakbak na. Ang dapit diri mga 1 inches. Suda na sa mga tao bakbak, balikan sila kung di na bakbak. Ang gobyerno na mo bakbak, pero sila voluntary no. Voluntary nga nagbakbak sila. Pati aligi, gibuwak na nila oh. Til-til na. Balbag na po dito, itong koral dito, tiniagi sa mga koral, gibuwak na. Kung makita no. Burgos na siya, Burgos Street sa Padulong ni sa Consulat. Akala siya ito, basta sa Burgos Street di siya gawa na nasugod. Sa Kamitel ang kung gikan diri sa dili man siya kuan kanang Barangay Road ni siya 1 meter ang sukod magiging nila. Mut lang sa uban, hindi mumut ang highway mga 2 metros diri isbog na nila. Na bakbak na nila, gawanan na. Kapagid mauman, so si Kamulo pag gini siya. Nya kani nga lugar sa Burgos na ilan ni siya nga pinakapiyot gini siya nga dalan halos sakali na lang nabilin diri. O karon no nga wala nang mga ubang nagparking. Doon na ganay signage nga ipangbutang na. Karon sa Kugman agi putol lang kahoy naghawa na sila diaw ato ang clearing diri bak na mga kahoy so diri na pa napagitinan no pa magkuha na mapin na sa area. Guys ano doon tayo na nagbungkag diba pato dito na isbog na uban so okay na siya ang uban kung wala pa paligla bagungkag mo no. Okay, salamat sa iyong pagtanaw sa itong mga video kanina. Naglaglaag ta tagisisulo yan naglaag ta dito yung nakita diba ang unsa na nga improvement na nga mga development sa syudad sa Cagayan de Oro City no. Bisan gani sa mga layo nga lugar
sa mga layo na sa syudad. Nabtan siya no sa among clearing, so tanan ginsakupan sa mga lugar, hinluan gid siya aron ang sidewalk aron daghan gid makaagi sa mong dalan. Og salamat gid kayo sa iyong pagtan-aw. Huwag kayo kalimot no pag-subscribe sa Tuploka lang ning sa ubos, i-subscribe ninyo aron ma-update mo sa uban pang mga panghitabo no, mga detalye, mga comment pa o mga kauswagan no, aron pula sa makabalo mo unsa pa ang mga sulod nga mga event pa na tabo diri. Salamat kayo. Udiha ta hanto sa muli. Paalam. Udiha ta. Salamat sa iyong pagtan-aw. Hangtod sunod gigayon. Daghang salamat.